Ay, lubay na siya kog tinapok. Pwede na siya kuning buntan, lugiton na ipatimbang. Uy, day. Ay, nga naman. Ano man, kuya? Asa imong lolo? Lalo na ko. Oh. Naa, naa dire sa amua. Ay, nakinadya. Wadi mo to siyang uma. Ay, wala ra ba? Aw. Amua mo na siyang giparelax ko kay sige lagi. Oh, lagi. Di minana gina mga tiguang na ba kana. Ah, na. Nata ko ituyo lolo lagi nimo, day. Ah, unsa man tuyo nimo? Patambag ta ko ba? Patambag ka kay Di imong lolo biya mao biya nagidungog diri nga bisig tiguang. Ay. Mubira Ay, gyapon. tinuod jud ako niya kay kato bitang kausa akong giubanan sa center. Ako na lagi sapot kay dugay kayo makalakaw pero pag nakakita og babay ning tulid oy, ning tulid jud akong luto. Mao na akong gusto nga pahibawaan ba nga patambag ko si imong apuhan. Ah, unsaon pag himo ka na himong barako? Hindi ka mao jud gada. Oh, na dito. Eh, kuyugan di ka. Ah, sige kay. Ah, na, dire. Ang lolo nimo. Ay, Unsay mga lolo pa. sekreto Sa ano lolo pa, pagbabae ka? grabe. Tara, kuya. Ah, sige. Emma! Ang akong tambal ay kay amo na magkuwang na lang ni og antena akong boko-boko og di jisa. Seryoso pa. Asa man na to ako ang Gabon Herbal Oil. Oh, kapyol ni ay kapyol. Oil di ma imnon oil oy. Lo. Kuya, alam mo na. Uy, gabi man lo. Inyo mo kong gipakarubuan pinikas. Diba bawal na nako. Wag mo laeng gipalit niya. Ay, bawal sa Noon, laing. Ano na tipi mo? Dulo. Wala, pasad ay ka nang naa din nangita ni Mulo ay. Grabe. Gilom. Gabi ah, gabi ah. Lo, hinahini lang lo. Lo, hinahini lang lo. Naa nangita ni Mulo. Lingkod Ay, na. lo. Lingkod na yan. Lingkod dong. Ay, grabe naman na akong ubo dong. Ay, unsa may tuyo na to dong. Dili na ba ko manuli dong? Kaya di na magklaro, maputol na sa punuan. Ay, kasama ba sa dong? Pamahawa mo yung disturbo kayo mo. Da, da, da. Ay, kanang lo. Di man ko magpatuli lo. Ah, unsa may tuyo na to dong? Ay, kibawe ko nga matinik ka sa chicks. Oh, itilan. Kung chicks lang hisgutan dong, ah, dili kita ko ano na dong. Eh, eh na, di, di, ugo na maghapon na dong, ka ng diskarte. Kung diskarte niya pang, pang, pang may hitsura. Oh, ano ba? Oh, Nga kapasar magkaning gagwaya sa lo. oo, madadala no na dong. Madadala na, eh, madadala na hangyo. Masuroy naman yung merkado. Oh, Kuya. may problema May na. sa mall di ba sud? Hindi lo. Mao mapatambag ko nimo ba kay ibaw ba ka lo nga daghan kay mga babae. Pero kana sila tanan. Di sila ganahan ako. Pero usara akong ganahan lo. Ah, unsa? Ang imong apo. Na, nga napunta man ako. Aw, ang akong apo. Uy, Uy, napunta ganahan man ni kan ako. akong apo. Aw, ang problema na no ako. Wala ka problema. Ba't balikin na. Kuko, kulapo ba? Kulapo. Oo, lagi na. Kulapo, lumboy. Lo, Ano ba? nakadungog ko diri lo. Ayaw yung lo. Ayaw ayaw kong ibaligya. Ah, Dili wala, dili ko wala. dili ko butang. Di ka balik. Uy. Iya pa kong kuyugan lo. Iya pa kong gikuyugan di nimo pero siya di ang akong tuyo. Wala patambag ko nimo lo unsaon ako pag Pwede lang, sorry kay di lang ko kiligong. Kiligong nung ngihi taon. Kamo na lang kiligong mga batanon. No, di, no, di kiligong mga akong apo. Hala, ni kitiw-kitiw. Ni kitiw-kitiw. Ay, sabi jud ni lo oy. Namlas, Bantay bitaw ni. namlas ang akong Oo, apo dong. bantay Murag bitaw ni- nakagusto na dong. Nakagusto Oh, ni mo. lo, lo, lo. Sige, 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 sige. Sige dong. Bantay bitaw Walang ini problema. ni Chris ha. Inyong ugma. Kasi, Chris. O mo ano na ba to si Chris ron kay kanang nao nangita jud ni mama mo ori to ron kay bako. Bari Bantay alang. bitaw Bari alang. bantay bitaw di ka ka Pari, ana pari, bantay girig ka. Uy, kirig ko taon. Kirig pa'y utot. Gigi mo ka mukha niya. Oh, ya, eh, ay, ay, katapat. Eh, ano ba, ba't mo ka gusto ka sa babae? Tapara din. Mao na na ron, mao na na ron. Anya, Lo. musta man dia. Ikaw, Lo, kana. kikap sila ng paa. Ay, ipakita sila Lo, tulog. lo, kanang kanang kunin lo ba kanang palitan di ka kulapo. Oo, kanang. Oo, eh, uy, Di kay problema. bahala sa imong apo. Oo. Sige lo. Dili ka mahikap paa. Balik ka mo, balik ka. Lo, unsa naman sa gihong ninyo? Wala, oy. Ang ganamang sig paminaw, maanay mauna mamatay ba ya? Kibaw, kibaw, biya kaluwa nga. Makabungo na. Si, Si Ate Chris ni Lolo. Si Ate Chris. Ay, kanang te. Asa mama day. Si Mama la. Mug na nangita. Kwan tambal ni kwan man ni Lolo. Na tulira ni Lolo. Iya, tulira ni Lolo. Ipag isaw pangita ni mo day. Ano man imong lolo day nga na nakuan man di ba si babali unya Ay, ni ay, ayaw, ayaw, ayaw. Ana, ana, ayaw. ana. Atalo. Kay ba ni mo lo. Ikaw. Uy. Lo, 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 lo. Ano mo kalo? Inaano ni kagiligon lo o buhon pag maayo no. Betilan. Oy, gikinig day ni sa tatay niya. Ay, Kay ba baka Ate Chris nga kanang pagkadungog na sa mong tingog ba ning tulid oy ning tulid. Unsa may tuyo day ni mo day? ay ni arin tapos imuhang anak lagi tay. As anak na ko. Oh. Eh, kung anak asa meron. Hamo na si mama ni mo day. Nagugulugod man ito si Antibak dito ganiha. Katong Uy, nangitag tambal lima. Ah, hingita di jambal kuno day. Ah, kasud kay kayo oy. Ay, ay, di, dalawa, tawga dito imong inahan. Kay ari ko dali. Dili ko wala. Manglingkod me. Wala Dito, ni dito. kayo. Basin ma unsa o wala na. Pastilan. Hini. Mas mabali ni mong hawak tay na. Ay, lingkod ari inday. Sa ako ang paa inday. Ari lang ko diri tay. Ay, Tawga dito imong inahan. No, man na ba itong sukod di Antibak. Dili lagi ko mulakaw kay bantayan ti ka kay basin kay na ka. No, oh, ning blush ka, nang blush na ka. Oh, makuyapan pa lang ka dire ha. Inday, gwapa kay ang taon na imong ning dapat ako inday. kanang tay kanang Marang mapulihan yun imong kapuhan. Sorry kaayo. Labha, na ano man kadiha. Okay ra, Na okay ra, planeta, oh. good. Oh, okay ra, Na may okay, distapan. okay naman po. Ah, oo. Dili na guro daw magmulto niya. Ay, no. tay kasluno na sa tintawon ko tay. Oy, Ay, pag lugi ka. mao kay niari ko ni insay kay kanang Lalo, muwa okay mo ra ta ka, lo? kuan. No. No, okay ra ka lo? No. Ay,